para pawa sa ato stress. So diaday si kaning nakapula si Boy Pulpul nya, kaning nakablo puti nga kao mo na siya sa BCC TV. Ako naman si Charlie TV. So karon sila duha mag-istorya naipuntana si BCC TV sa iyang amhan nga kanang nakapula nga si Boy Pulpul. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Pa, natagay pagkutara ng pa. Kasi yun, anak. In-English sa akin, maestro, tunda ng in-English, sabi. Few moments later mga igala, Pa, tunda, in-English sa akin. Tunda, malama mo lang yung Ay, sus na, banana ko, Kasi dami pangutangan ni mo ba? Sabay binisaya sa kapinte. Panday. Dili. Sabay binisaya sa car. Auto. Tama kayo. Ako naman eh. Hospital. Binisaya sa carpenter. Gamitan sa auto. Hindi ka pwedeng macho dancer. Pwede ka nicho dancer. right guys, please subscribe to our all social medias. Thank you. Larga na, eh. Oh. Hi, hello mga higala. Diatay ka ng kauban sa atong paano si Charlie TV. Charlie TV. This boy Pulpul no kanang muhalad ninyo kanang pasiaw. Hinaot malingaw mo no. Hinaot pod mo suportar pod mo sa iyang channel no Charlie TV. Kanya sa TikTok Tayo pa sa TikTok by Charlie. Charlie TV. Charlie TV. Charlie TV. Charlie TV. Nya sa Instagram. Orga ako. Sige nya kanang hinaot malingaw mo may gala no. Good day everyone. Our lesson for today is about English. Sir, Pulpul. Unsay English sa poste ni Biloy? English sa poste ni Biloy sir kanang Juan post novel. Yeah. Boy Pulpul. Bright man jud ka. Unsay kalainan sa inasal o kinasal? Inasal o kinasal? Sa may kalainan baby? Ang inasal, anak paigdaa sa lamisa. Ang kinasal, anak paigdaa sa kama. Gitulis mo gabi, Boy Pulpul. Gitulis mi chip. Pila may natulis ninyo? Kuan mo rog 30,000 ka pesos gito na bulsa nila sa tulisan chip. Di ko mo to nga nung 500 na magihatag nako.